Marcos Kapitulo 12. Og misugod siya sa pagsulti kanila sa mga sambingay. Usa ka tawo nagtanom og paras sa usa ka parasan. Og kini gikural niya. Og iyang gipakalutan alang sa usa ka giukan. Og gipatindugan og usa ka tore. Og gipaabangan niya sa mga mag-uuma. Og milangyaw siya sa laing yuta. Og sa tingbunga, gipaadtuan niya og usa ka ulipon ang mga mag-uuma. Aron siya makadawat gikan sa mga mag-uuma og mga bunga sa parasan. Og ilang gidakop siya og gihampak. Og gipapauli nga walay dala. Og iyang gipasuguan pag-usab sila og lain nga ulipon. Og kini gibato nila. Og gisamaran sa ulo. Og gipapauli nga gipakaulawan. Og nagsugo siya